Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pag-ablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 8. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 13 verses 1 to 8 ang giingon dinhi. Sa pagawas ni Jesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an nga miingon kaniya, "Tanawa, magtutudlo. Maanindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibuk-an sa templo." Mitubag si Jesus, "Nakita ba ninyo ang kinatibuk-an sa templo? Walay bisan usa ka bato nga mahibilin sa nahimutangan niini. Tumpagon gayod kining tanan." Samtang si Jesus naglingkod didto sa bungtod sa mga olibo nga atbang sa templo, gisekrito siya pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan ug ni Andres. Sila miingon, "Tug-ani kami kanus-a kini mahitabo og unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayod matuman." Unya gisultihan sila ni Jesus, "Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo kay daghang muanhi nga magdala sa akong ngalan ug magingon, 'Ako mao ang Mesiyas.' Ug daghan ang malimbungan, ug ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. Mahitabo gayud kining mga butanga apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit ug may kagutom usab. Apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak." May the Lord bless the proclamation of His Word at this moment. Ang chapter 13 mga kaigsuunan naga-contain kining chapter 13 og lisod kaayo nga pagtulunan, lisod kaayong sabton ug dili nato maayo kining labyan gumikan kay sumala sa inyong kasayuran or nabantayan atong giganid kining Gospel of Mark hangtod kini mahuman mga kaigsuunan. In fact, usa kini sa pinakalisod nga kapitulo nga i-interpret sa tibuok bag-ong tugon mga kaigsuunan. Kining nahasulat sa Marcos kapitulo 13 makaplagan usab sa Matthew chapter 24 ug sa Lucas chapter 21. Karon ang background mga kaigsuunan. Human sa taas kaayo nga pagtudlo ni Jesus didto sa sulod sa templo, biya na si Kristo didto kauban sa iyang mga tinun-an ug posible nga wala na gyud siya nakabalik didto gumikan kay wala na record na sa Biblia. Pagkahuman niini ang na-record nga gidakop na si Kristo og gilansang didto sa cross sa Kalbaryo. Gikondenar ni Kristo ang mga relihiyoso nga mga pangulo gumikan sa ilang pagkatigpakaaron ingnon. Ug sa tinuod lamang mga kaigsuunan, ang pagkatigpakaaron ingnon sa mga religious leaders didto sa Jerusalem nagasalamin kadto sa pagkatigpakaaron ingnon sa tibuok nasod sa Israel. Dili lamang ang mga iskriba ug pariseo ang mibiya sa kamatuoran, kundili ang kinatibuk-an sa Israel mga kaigsuunan.
Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 23 verse 37 to 38. O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kong tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili ka, karon biyaan sa hingpit ang imong balay ug magmingaw kini. So kini nga judgment, kini nga pronouncement sa paghukom mga kaigsunan, dili lang kini batok sa mga iskriba ug pariseyo ug saduseyo, kundili batok sa tibuok Jerusalem. Gumikan kay ang kinaiya nga gipakita sa mga pangulo nga relihiyoso didto sa Jerusalem, nagasalamin kadto sa kinatibuk ang kondisyon sa mga katawhan sa Jerusalem at that time. O gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo niining atong kapitulo nga ang relihiyon sa Judaismo mabungkag na mga kaigsuunan. Ug miingon ang atong buhi nga Dios nga kadto nga henerasyon makasinati gayod sa paghukom sa Dios batok sa balay sa Israel. Ang giingon sa Matthew chapter 23 verse 36, sultihan ko kamo nga ang silot niining tanang pagpatay mahiaguman sa mga tawo niining panahona. Meaning to say, propesiyas sa atong Ginoong Hesukristo iyang gitagna nga mabungkag ug pagahukman ang Jerusalem during that time. Nahitabo ba kini sa kasaysayan? Yes, nahitabo. Sumala sa atong tun-an unya mga kaigsunan. Now, naglibog niini ang mga disciples. Kaya nga no, ang templo sa Jerusalem mga kaigsuunan mao kini gitawag og bedrock of the old covenant system. Mao kini ilang gipanghinambog, mao kini ilang giisip nga pundasyon og patukuranan. Apan sa dihang mibiya si Kristo ug ang iyang mga tinun-an sa templo, verse 1, sa pagawas ni Hesus sa templo usa sa iyang mga tinun-an ang miingon kaniya, tan-awa magtutudlo. Manindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibuk-an sa templo. Kinsamang templo ang buot pasabot sa disciple ni Jesus Christ niini katong templo sa Jerusalem nga gipatukod ni Herodes. Nindot kaayo kadto nga building mga kaigsuunan. During that time, usa kadto sa katingalahan nga mga building sa kalibutan at that time, nindot kaayo. Og kadto nga building mahal gayud kaayo. Ang construction ni adto nga building nagsugod ni adtong 20 BC og nagsuhol si Haring Herodes og 10,000 ka mga banggiitan nga mga panday aron sa pagtukod sa istruktura ni adtong temple. Ug sumala pa sa nahasulat ni Juan chapter 2 verse 20, kadto nga templo nahuman sulod sa 46 ka tuig. Nakumpleto kadtong maong templo 64 AD mga kaigsuunan. Pero ni adtong 70 AD nahitabo ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay nabungkag gayud katong temple sa Jerusalem, ni adtong gisulong o gisakop ang Jerusalem sa Imperyo Romano mga kaigsuunan. The Temple of Jerusalem in AD 70 was destroyed by the Romans. Nakumpleto kini ni adtong 64 AD, unom ra katuig nilang na-enjoy ang kompleto nga templo. Remember, 46 years nga natukod kadtong maong templo, nabungkag 6 years after. Sumala sa gitagna sa atong Ginoong Hesukristo. So kadtong nga templo, puti nga marble ang gigamit ni adto og gi-decorationan kadto og bulawan mga kaigsunan. Nindot kaayong tanawon kadtong maong templo. Mao nga gipanghinambog kadto sa mga Hudiyo. Si Josephus nga usa ka historian, gidescribe niya kadto nga templo nga mura kuno og nieve, mura kuno og snow nga gasidlak-sidlak, pero sa tinuod lang mga kaigsuunan, mura kadto og menteryo, mura kadto og lubnganan, murag panteon mga kaigsuunan nga nindot kaayo tan-awon sa gawas, pero ang sulod na puno og bukog ug unod sa patay. Now, daghan kaayong mga nindot nga religious buildings sa tibuok kalibutan. Daghan kaayong nindot nga mga building nga simbahan, pero kung wala si Kristo, kung wala gimantala ang atong Ginoong Hesukristo,
kanang mga buildinga nindot lang tan-awon sa gawas, pero ang panalangin sa Ginoo wala sa sulod. So katong temple structure didto sa Jerusalem, mabungkag gayud kadto sumala sa gitagna ni Kristo. Matag bato nga gibutang niadto nga templo, mabungkag kuno sumala sa atong Ginoong Hesukristo, matumpag kuno. In fact, niadtong AD 70 natuman kini, nasunog ang temple ug aron masalbar sa mga sundalo ang mga bulawan nga gidecorate didto sa temple, ilang gipangbungkag ang mga bato. So you see, ang tagna sa Ginoo na tuman gayod hangtod sa pinakakatapusan nga detalye mga kaigsunan. So kini nga chapter sa Mark chapter 13, gibansagan kini og Olivet Discourse. Gumikan kay wali kini ni Kristo didto sa bukid sa Olibo usa ka gabi before siya gidakop o gilansang didto sa cross. Now asa man makaplagan kining Mount of Olives or bukid didto sa Olibo. 2,723 feet ibabaw sa dagat nga Mediterranean mga kaigsuunan ang Mount of Olives. Ug niadtong kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo napuno kadto og mga kahoy nga olibo. Mao nga gihinganlan kadto og Mount of Olives. Pero gidestroy kadto ni Titus niadtong iyang gisulong ang Jerusalem ug gibungkag ang Jerusalem niadtong AD 70. So apil ang Mount of Olives gisunog mga kaigsunan, gidestroy. Now, niining katapusan nga simana ni Jesus Christ didto sa Jerusalem, didto siya mipahulay sa Mount of Olives aron mulikay sa bagang panon sa katawhan sa syudad sa ubos sa Mount of Olives. Ang giingon sa Luke chapter 21 verse 37, sa adlaw manudlo si Jesus didto sa sulod sa templo, ug sa pagkagabi mubiya siya sa syudad ug adto matulog sa bungtod sa Olibo. Ug sayo sa buntag ang tanang mga tawo mangadto sa templo aron pagpamati kaniya. So katong Mount of Olives sa katapusang simana sa pagtudlo ni Kristo niining kalibutan before siya gilansang, didto gud siya sa Mount of Olives mga kaigsuunan mipahulay. Gumikan kay ang tanamanan sa Gethsemane, ang Garden of Gethsemane, diin si Kristo nag-ampo didto man makaplagan sa Mount of Olives sa ubos-ubos nga bahin sa bungtod. Ug kung imong tan-awon ang syudad sa Jerusalem gikan sa bukid sa Olibo, nindot kay tan-awon ang Jerusalem mga kaigsunan. And it was from this vantage point nga gipadayag ni Kristo sa iyang mga tinun-an ang pagkabungkag sa templo sa Jerusalem sa umaabot. Tagna kadto ni Hesus, propesiya kadto ni Hesus. So, gipangutana si Hesus sa iyang mga tinun-an og duha ka question. Magtutudlo, kanus aman mahitabo kining mga butanga. Ang pasabot sa tinun-an ni Kristo niadto katong giingon ni Kristo nga matumpag ang templo sa Jerusalem. Ug ang lain pang question gi-record sa Matthew chapter 24 verse 3 nga nagaingon, sultihi kami kanusa matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. So they were also asking about the end of the world. Ang giingon sa Mark chapter 13 verse 4, sila miingon, tug-ani kami kanusa kini mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayud matuman. Well, sa hunahuna sa mga disipulo mga kaigsuunan, usa lamang gayud ang ilang gipangutana. Gumikan kay dili nila ma-imagine nga ang kalibutan magpadayon nga walay templo. So, kung matumpag ang templo, ang pagsabot ni adto sa mga tinun-an ni Kristo, matapos na pod ang kalibutan. Because the temple at Jerusalem mo katoy pundasyon sumala sa ilang nasabtan. Mo kadtoy pundasyon, dili sila maka-imagine nga magpadayon ang kalibutan nga walay templo didto sa Jerusalem. Gumikan kay ang pagtulunan, ang gitudlo sa mga magtutudlo didto sa Jerusalem nga ang temple kuno kaluha kuno sa kalibutan. So kung mabungkag ang templo, mabungkag ang tibuok kalibutan. Ang pagsabot sa mga Hudiyo mahitungod sa Mesiyas mga kaigsuunan, usa ka hari nga gamhanan kaayo nga mo'y mulupig sa tanang mga presidente sa tibuok kalibutan,
Mo ilang understanding, mo nga wa sila mutuo nga si Kristo mao ang Mesiyas, gumikan kay opposite man sa ilang gilauman. Ang mga disciples maupod kini gihapon ang ilang pagsabot nga mubalik ang Ginoo aron mulingkod siya didto sa Jerusalem ingon nga hari ug lupigon ang tanang mga hari sa tibuok kalibutan. Mura gihapon kini ang ilang pagsabot, wa pagyud nila masabti sa tiunay gayod nga ang gingharian sa Ginoo usa ka espirituhanon nga gingharian, dili susama sa physical nga gingharian, sumala sa naandan sa mga katawhan. So ang ilang pangutana ni Kristo usa ra gyud ka pangutana, kanusa man kini mahitabo? Well, ang tubag ni Kristo mga kaigsuunan naghatag og clue nga duha di ay ka mahitabo sa umaabot ang buot ipasabot ni adto. Una, ang pagkabungkag sa Jerusalem ug ang pagkabungkag sa templo, ug ikaduha ang pagbalik sa Ginoo sa katapusan sa kalibutan. Duha ka managlain nga panghitabo mga kaigsuunan. There is this destruction of Jerusalem nga masaksihan kuno ni adto nga henerasyon, ug dunay katapusang adlaw sa pagbalik sa Ginoo sa katapusan sa panahon, adlaw sa paghukom. Now, kini nga passage mga kaigsuunan, lisod gayud kaayo nga sabton, lisod i-interpret, ug mao nga daghan kaayong mga grupo nga lain-lain ang ilang interpretation niini. Kung unsaon nimo kini pag-interpret, igsuon, naga-reflect kini sa imong millennial view. Unsa man ka, pre-millennial or post-millennial, pre-tribulation, makasabot niini ang mga member sa evangelical Christian nga nagtuon sa eschatology, pero dili usa nato palapdon niining taknaa gumikan kay kulang kita sa oras. So adunay upat ka major interpretation mga kaigsuunan nga nakabuot sa hunahuna sa mga theologians niining Mark chapter 13 mga kaigsuunan. Una, kining futurist interpretation. Ikaduha, kining preterist interpretation. Ikatulo, ang double fulfillment view. Ug ikaupat, ang balanced interpretation. Pinasahi kining atong pagtuon niining taknaa gumikan kay technical gayud kini mga kaigsuunan. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo nga masabtan nato niini. Anyway, ipalapad pa nato kini sa mga sunod nga mga semana. Unahon nato ang futurist interpretation. Ang futurist interpretation nga mahitabo kini sa future, walay immediate nga fulfillment niini. Ang futurist interpretation, ang ilang gipasabot niini nga pagkabungkag sa templo sa Jerusalem, ga refer kuno kini sa Great Tribulation before mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Kining ilang gitawag nga the abomination of desolation will be when the Antichrist desecrates the temple. Mga hangtod karon kining mga dispensationalist nangandoy paghihapon nga matukod pagbalik ang temple sa Jerusalem kay nabungkag man gyud ni atong AD 70 mga kaigsuunan. Ang pagsabot sa mga dispensationalist, ang fig tree kuno ni adtong verse 28 naga-point sa pagkatawo, pagkasilang sa nasod sa Israel ni adtong 1948 ug ang henerasyon nga makasaksi niini dili matapos hangtod nga kining mga butanga mahitabo gayod. Well, kining interpretation mga kaigsuunan sa mga dispensationalist nag-ignore sa tataw kaayo nga pagtulunan sa Biblia mahitangod sa adlaw sa paghukom sa Jewish nation, sa nasod sa Israel. Kaya ingon diri sa Mark chapter 13 verse 14 to 18. Unya makita ninyo ang makalilisa nga talan-awon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Judea kinahanglang mudangup sa kabukiran. Kadtong atua sa atop sa balay kinahanglang dili mag-usik sa panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay. Ug kadtong atua sa uma kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo. Alaot gayod ang mga mabdos ug ang may mga masuso ni adtong mga adlawa. Busa pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw. Specific kini nga tagna ni Kristo. Obviously,
ang interpretation ini ni adtong AD 70 kay nahitabo gayod kini. So sipyat ang interpretation sa mga dispensationalist nga kini ga-point sa future event, umaabot pa, nahitabo na kini ni adtong AD 70. Makita nato ang parallel passage niini sa Luke chapter 21 verse 20. Ang giingon, kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Again, mga kaigsuunan, nahitabo na kini ni adtong AD 70. Verse 23 ug 24, ang giingon dinhi, niadtuon niyang mga adlaw pagkaalaot gayod sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso, moabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yutaa ug mahiaguman niining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada ug ang uban mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Again, nahitabo na kini. So, dili nato dawaton kining futurist interpretation as if wala pa mahitabo, ato pang gipaabot. Very wrong. Kay nahitabo gayud kini sa kasaysayan sumala sa gidescribe ni Kristo. Ikaduha nga interpretation, kining gitawag og full preterist interpretation, mga kaigsuunan. Kining full preterist interpretation, ang ilang pagtan-aw sa Mark chapter 13, ang interpretation ini ang destruction lamang sa temple sa Jerusalem sa AD 70. Walay future element. Wala kini gatudlo mahitungod sa adlaw sa paghukom nga gipaabot pa natong tanan. Ang interpretation kuno niini kadtong nahitabo ra gayod sa AD 70. After all, mao man kuno kadto ang question sa mga disciples ug gitubag ni Kristo ang ilang pangutana. Ang giingon sa bersikulo 4, tug-ani kami kanusa kini mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayod matuman. Sa preterist interpretation, mga kaigsuunan, walay future tribulation nga gipaabot pa nato. Hangtod karon, walay future tribulation of the church age or of the church in this passage. Nakita nila nga ang pagbalik sa Ginoo mao ang pagtukod sa iyang gingharian. And to some degree, this was reasonable. To some degree. Well, kining interpretation sa mga preterist naga-ignore sa pagtulunan ni Kristo nga magbantay kita gumikan kay wala kita masayod kung kanusa mahitabo kining mga butanga. Magbantay. So, doon nagihapoy elemento sa future nga ato pang gipaabot, mga kaigsuunan. Tinuod nga usa sa interpretation ini, usa sa katumanan katong nahitabo ni adtong AD 70, pero sumala sa gibungat ni Kristo doon nagihapoy elemento nga ato pang gipaabot. In other words, dual ang interpretation ni ini nga passage. Ang giingon sa Mark chapter 13 verse 32 to 33. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlaw, utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod niini busa pagbantay ug pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. So, usbo nako, adunay elemento sa fulfillment niini ni adtong AD 70, pero gumikan sa mga pulong nga gibungat ni Kristo sa iyang baba, klaro kaayo sa nga tanan nga aduna pay elemento niini sa umaabot pa nga ato pang gipaabot hangtod karon. Double ang interpretation niini nga passage. Ug mo kini ang interpretation sa ikatulo nga mga grupo sa mga theologians, kining gitawag og double fulfillment view. Mo kini ang view nga gikupta ni William Hendrickson nga adunay elemento sa wali ni Kristo didto sa bukid sa Olibo nga nagapasabot sa pagkabungkag sa Jerusalem didto ni adtong AD 70, pero duna poy elemento nga nagapasabot sa pagbalik pag-usab ni Kristo sa katapusang panahon. Dili nato i-reject kini nga interpretation, mga kaigsuunan. Gumikan kay dunay elemento gayod, sensible kini nga interpretation. Ang tribulation nga gidescribe sa chapter 13 tinuod na hitabo kini ni adtong AD 70, pero dili lang sa AD 70, mga kaigsuunan.
Aduna pagihapoy elemento ang wali ni Kristo sa Mount of Olives nga nagatutok sa pagbalik ni Kristo sa katapusang adlaw. Ang ikaupat nga interpretation ug mo kini angay natong gakson nga interpretation kining balanced view. Ang nagpasimuno niini nga interpretation ang theologian nga ang pangalan si John Murray. Professor siya sa systematic theology didto sa Westminster Seminary sa Philadelphia. Og mo kini ang pinaka-balanse nga interpretation mga kaigsunan. Iyang gi-divide kini nga discourse sa tataw kaayo nga logical order ug iyang gi-maintinar ang consistency sa konteksto niini nga passage. Dili pa nato kini mapalapad niining takna kay kulang kita sa higayon, pero sa mga sunod nga mga semana ato kining palapdon. Ang tubag ni Kristo sa pangutana sa mga disciples, duha ka matang sa tubag. Ang pagkabungkag sa temple sa Jerusalem ni adtong AD 70 ug ang mga panghitabo before mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. So duha ang tubag ni Kristo. Ang pagkabungkag or pagkatumpag sa temple sa Jerusalem sa AD 70 ug ang mga panghitabo adisir mubalik ang atong buhi nga Dios sa katapusang adlaw. In other words, Jesus Christ is speaking of what is called the interadvental period. Ang period mga kaigsunan between the first coming and the second coming of Jesus Christ. Nindot kaayo ang gibuhat ni John Murray ug ato kining ipasabot dinhi sa kahanginan sa mga sunod nga semana. Now mudangat na kita sa mga conclusion. On the one hand, miingon si Kristo nga kini nga generation makasaksi sa pagkatumpag sa Jerusalem. Masaksihan nila. Pero sa unahan mga kaigsunan miingon si Kristo nga wala kuno kita masayod kung kanus-a kini mahitabo. So klaro kayo nga dual ang interpretation. It referred to the impending judgment against Jerusalem ni adtong AD 70, pero adunay elemento niini nga mahitabo pa sa umaabot nga hangtod karon ato pang gipaabot. So verse 6 hangtod sa 13 naga-describe kini sa mga panghitabo before mo balik ang atong Ginoong Hesukristo sa katapusang adlaw. And then verse 14 hangtod sa verse 23 naga-describe na pud kini sa destruction of Jerusalem. And then verse 24 hangtod sa verse 27 naga-describe na pud kini sa mga panghitabo adisir mobalik ang Ginoo. And then verse 38 to 31 naga-describe na pud kini sa destruction of Jerusalem. Gapuli-puli ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo. And finally, sa verse 32 hangtod sa verse 37 gidirekta ni Kristo ang atong atensyon sa pagbalik pag-usab sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pinakapunto niini nga kapitulo alang kanato ang giingon ni Kristo sa verse 32 hangtod sa 33. Apan walay nasayod kanus amoabot kadtong adlaw o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang mao nasayod niini busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus kini mahitabo. Adisir pa miabot ang year 2000, daghan bi kayong gatagna nga mubalik na kuno ang Ginoo. Niabot na lang ang year 2000, wa pa gyud in taon mubalik ang Ginoo. Dili ta mutuo kanang mga tagna-tagna mga kaigsuunan. Ang giingon sa Ginoo, walay na sayod kung kanu sa siya mubalik, pero kinahanglan kitang mahimong andam. Unsaon man nimo pagpangandam, igsuon nga ikaw makasasala, anytime pwede kang mamatay. Mahimo lamang ikaw andam kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig kang Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Wata kay balog kanus mubalik ang Ginoo, pero sigurado gayod nga mamatay ikaw. Wata kay balog kanus ka mamatay, pero di maputingali mo abot og 100 years mga kaigsuunan. Kay talagsa ra man kaayang moabot og 100 years. Mo nga pag-andam kay basig ugma tawgo na ka sa Ginoo ug moatubang ka na sa Dios. Dili maayo nga magdinanghag kita sa atong kinabuhi. Pangandam higala, hinulsuli ang imong sala ug dangup kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas karuna kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Lisod kaayo, technical ang topic niining taknaa, pero sa mga sunod nga mga semana hinaot nga mahatagan pa kini og igo nga pagsabot ug pagpasabot o Dios. Hinaot nga
naghinuklog ang mga nakapamati ni ini nga mensahe. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.